5 sa 7 ka mga mipuga sa Davao Oriental Provincial Jail misurrender na sa otoridad. Lakip sab sa misurrender ang 17 ka mga kaubanan sa grupo nga misulod sa pasilidad nitong Sabado. Anang report ni R. Gil Relator. Mismong si Davao Oriental Governor Nelson Dayang Hirang uban sa hepe sa kapulisan ug kasundaluhan sa probinsya ang miatubang sa 5 ka mga pineriso nga misurrender. Tulo ka adlaw human sila mipuga sa Davao Oriental Provincial Jail. Gila ang mga misurrender nga sila Cornelio Galon III nga mao'y leader sa grupo, Ranjay Baloro, Dominador ug Arjo Wilintuan ug Ismadi Inabitan nga pulos giingong miyembro sa usa ka religious group. Uban nila nga mitahan ang 17 ka mga kaubanan kinsa mao'y nisulong sa provincial jail aron sila makasibat. Kung luyo sa pangitabo, balikulan mo at pasalamat ko nga nagkahuna-una mo. Kaya, ang istorya, bumalik. Duha na lang kami puga ang ginapangita sa karon nga sila Laudico Lintuan ug Hilsugaan. Hangin lang po na mo, tabangin ko ulit. Sila po mga kakansan. Ito po mga kalapas pa. Punta ko na po. Halos 2 ka tuig na nga napriso si Galon og nagselebrar sa iyang birthday ni adtong Sabado dihang giatake sa iyang mga sakop ang jail facility. Ambot sa area, tingnan ako nga, 5 na may kabuo. Ito na balakaw ko kay naglisod pa ganit kung sa kong sarili. Yung itong anak na lang ko nga, desisyon ko pagkapila ka days. Lisod manggod kaya ako niagi ko, army. Lisod magtagtagan ng bukid, niya matay sa pagkaon, matay sa itong mga financial support. Ana-ana sa kustodiya sa Matis City Police ang mga misurrender. Itong salamat po sa iyo. Maling ito, kung wala kayo nanin ito, kasi kapapalog lang sa iyo. Nagagawin mga kinabuhi ng maangin ito, ang silbi, mga lakay. Mupahigayon sa pag-investigasyon sulod sa provincial jail facility aron sa taon kung dunabay kakulang sa pagtratar sa ilang mga persons deprived of liberty. Ako si R. Gil Relator para sa One Mindanao.